Hello guys, this is Eric Hilot of Vigo City. Dapat also may nanatulong to my channel. Welcome to my traditional hilot with healing. Ayan. Hello guys. Shout out sa first viewer. Payang mo ito man. Nandito na. Tapos na. Ano ba matin mo? Hindi ba ako ribat ang sakit. Sakit? Taon na ba yan? Ito na kung sa doktor di ka na. Yeah. Physical therapy. Yeah. Wala akong magkubay. Isa pa daw kabulan bago magkita sa doktor na ako. So doon akong doktor, si Dr. Taguay, si Dr. Dixon. Yeah. Pero wala pa man akong therapy. Oh. Agi na akong hilot. Na akong mga silingan, dili manggikan si mga, marami lang pambati ko. Agi sana akong hilot eh. Laboratory ba na ako, no? Yeah. Nang negative man sa akong ang X-ray lang, ang lumbar lagi daw. Ambot ang sakit. Magsakit lagi daw. Pila kadlaw nung napamatian mo? Ala ko, ato pa ni December 26. Yan, nagpa-check up ko February. Nag-PT ko, karon lang March. December, January, March, April, mga 5 months na hapit. Agi sa na ako ni ko ang gitambal. Pag mawala. Wala pa, tagaan akong tambal na pang Yeah. 20 days lang man po niya. Mubalik man no, pagkahuman, wala na di. Oy, giimnan ako planax para makakuan ko laba atong Sabado. Pwede ko concentrate mo gid kay siya. Gawas anan diya sa mong dere. Ganun dere mo sa dapi-dapi. Oh, dili. Sa dapi-dapi gid. Dili ba ni Dapi-dapi gid. Gawas anan sa pilain. Kung nila yung mga hawak, likod, ano. Normal lang nga sakit pag naman maglaba lang ano. Pero mo gati concern kay nimo. Mo din akong concern ba di ko katulog. Sakit lang, dili mulungol, dili. Anang ngul gid siya, murag nagtitik. Dili wala pangalay bunod pamobla. Wala man ganang lang siya. Kana lang kita mong problemahan gid. Lagi kay nakabalo kas ko Ako mangon kay dire. Mangon ni mo ni. Adre ka mama. Ngayon tagsaging. Ang panay-panay ito siguro. O pa? Ano ka? Sige. Yan. Ready na ka? Asa kayo mong address? Tenda. Tinda Playa. Baka i-shout out sa mga silingan, taga-tinda. Sina kay shout out hello sa taga-tinda Playa. Hello, taga-tinda sa chapter 8. Ako dire karon sa Manugilot. Wala na siya. Ay hapon. Diyan silingan. Masilingan na mo. Wala mga marites dito. Ana ay maritis pero wala. Nilakaw kay mo rin. Nilakaw si marites. Sige. Kapitan. Si Kapitan Karen Mama. Mama kaya no? Sauna si Amay. Abroad si Amay. Good man daw. Sige. So ayan guys, shout out sa taga-tinda Playa, Vigo City. Tinda Playa, Vigo City. Hello sa inyo ha. Si Ma'am Bere ato ang tabangan no kay mga 5 ka buwan na gyud hapit no, gikan pa December napamati niya ang dapi-dapi nga sakit no, sa mangulungol no, ayang pamati niya. Pero pa mabalik. No, so ano lang tabangan nato pamamayo si Ma'am, pinapanad sa pagkampo sa Ginoo no. Siyempre tanan mo doon sa kuha, kung tabangan, no, mamaayo, kuto pa kita mahimo, no, ano lang, siyempre, ampo kita sa Ginoo, mamaayo ta, no, so ano lang niya, siyempre shout out na ako mga sukid sa Vigo City Double Sur, shout out po sa mga subscribers, sa mga viewers, regular viewers, sa mga naga-comment sa po ang matagtadlaw, maraming salamat, thank you so much guys, and siyempre shout out ako ang top 5 countries viewers ha. Top 5 Malaysia, Thailand, India, Indonesia o Pilipinas. Maraming salamat guys no. Sa ako ang viewers nako. Thank you so much. And special mention din ang Indonesia. Kay 2% lang diferensya sa Indonesia o sa Pilipinas. Maapsan niya hapit ni gid. So boto sa botangan ko viewers sa Indonesia. O country na ginabay country na no. So sa una layo kay ng Pilipinas. Sila duha. Parang sige sa dikit mo. So ayan, hello sa taga-Indonesia, no? Hilig din sila kung ani. Kung paano naman sila. Ayaw kita pa Philippines.
Philippines na unsa na pero wala may mo no. Kung kusog ka sa gawas, ano lang. So ayan, shout out po na ko tanan nga ng tanaw sa ko. Kung karon na po kakita ni nga video, please subscribe. I-click lang ang notification bell para updated jud ka no sa mga kadadlaw na ko nga gina-post no sa pwede kang comment, like, mas nindot yun yung nakashare ka sa para mas dagan ang sayod, dagan pud ang atong matabangan niya. Sa mga nakutana sa kong location, no, taga Digo City ko guys. Location ako, address, Barangay Sunuan, First Grand Street, Rabina Compound, Purok Manga, Digo City, Davao del Sur, Mindanao, Philippines. Ayan mo na kung address niya. So ayan, so maghilot na ko guys. So please po subscribe my channel. Love you guys. So ayan guys, maghilot na ko. So tanatawag ni siya guys. Taas kayo nga videos. So, na part 1, part 2, part 3 nito. Kamot ma. Kana yan. Tuloy. Yan na dito na. Ay isa. Ay irog ka kamay dato. Up, yan kana kana. Isa ka kamot. Kani balik ni balik. Dito. Up. Okay na kana. Dili lisod sa mga ulan. Okay na? Yan na ito mga. Kasi din daw. Naka na si Den? Aman. Ikaw na yung french fries. Aman mo? Ikaw na. Ano na ito? Ano ko? Buti ma'am. Baba. Ayun na. Ano ito yung pangalan? Divina. Divina? Isa. Libyan na. Balik mo na ka at sa mga itong itong sapot. At sapot ka na.
Kita katiguang, buntis. Uy, nagkapasa kagapon, ma'am? Nagkapasa kagapon? Masa habat mo nasligo. Ano man? Igang? Nainay kunda nga, kipas mado mo ka. Nadugin mo nangos. Di ka tulog. Yung mo magligo, makatulog na, tarong na. Labi na na. Ito? Saan ba tayo salad? Gusto ko yung salad. Pablihan pang nila. Daligod kita yung luta na parang marami kaila. Ano ba na? Masigli ko na ito, sigli. Sigli ko. Ah, sigli. Apa? Dali. Nawa, Apa? magkabot sa McDonald's. Dali. Na, nagkaon si Kuya McDo. Kiss ka, be. Dili mo gikan say. Tingnan ka dito si Ding oh. Ah. Ayan, kisa mo. Bukan na nilay. Ini ka dito. Ini gikan ay. Oh. Hindi na lang yung isa line. Isa ano yelo. Ito dito. Ya. Ito dulu. Andaya mo, di ko ang kairin yung kindoy. Lingi siguro. Tindog ba siya? Tapos sa irin. Isa na french fries dito. Ma'am, dan say-say. Say-say. Palitan ko na mo. Nadi ako library na dito. Please. Kuya, please Kuya Bonbon. Wala. Kita na, kita na, sabot. Sana. Hindi tayo mo ba? Kano mo? Labi, ramah ko. Dari mo french fries. Ato yung pa sa kapalitan mo, no? Papunta ka ng... Papunta mo ang kakang kuyo mo. Asa si Play? Sino? Delivered yung kaukas likod. Si Blake ya. Nagkatawa. Nagkatawa talaga ako. Kau nak kuda. Very good na good kuda. Nagkatawa na ako. Ay, tagis ba? Natanong ko sa mo. So, nagkatawan kasi.
Bitawan ka. Sabi ka dito man. No. Sabi J, sarado ko. Sabi dito. Dito ko. Ito din kahit pinapagkain. May panungot mo mo eh. Kutok-kutok ni mo. Lawas. Top 3 good to digi. Top 3 sa? Sa? ML? Kitawan na yung gamang. Wala, lingiyon na po karoon. Paspas to kayo ka. Oo, nalawang kilay. Ikaw kita sa ilang iyang bahin mo? Wala ka kita, Deman. Wala. Pagbalik na, Nahungit ko ba? Ano? Nahungit. Wala pag kuwan ta iring bat kaya kung ikaw dayon ako ni ko kon. Lagi. Paspasan po na ninyo eh. Ay, iwa mo naman say. Say, isa na say oh. Yan. Tama na doon sa isa na doon. Dito na si Dimba. Oh, mana ko. Tama na doon. Daghan pa. Dito pa mo. Ito man. Dito ang second sa dito. Ilang, ilang, don't lang. Ano? Ikan ako sa isa. Paano ramang ni? Last. Ano, gagawin yung ano? Uy, yun naman ang gurot. Wala, nagkasay-say. Ang daw ko ko kung hindi ko. Paglahi. Saan mo na po? Wala sa sadwa. Ay, wala nagmatis mo na ko. Dito winindre. Kawanan daog mo dito eh. Ano ba ay na lang? Hmm?